ko kabala 1 to 10 ay Sus! Ayaw yun in town pag binugo, nak. Pagtuon yun. mas bugo si Papa ma. Ha? Nadunog na ko kabi Inon si Papa, mahal. Isa ra jud, ako kaya. Diba? Mas bait pa ko. Kabaluman ko, 1 to 3, si Papa, kusara. Hahay. Ikaw yun, pataka lang kang istorya ko rin. Tita, Yes? gusto ko magkaambing ka. Napa, tita? Hay? Wa man tay bingka kuring. Kadunog na ko kabi Inon si Tito, mahal. Kalamit ug oy, imo bingka. Dagang kayo bunga dito. Asa, kauna na mo ah. Bro? Asa. Bro? Oy, tara, inog na. Oy, magbaba ta. Singkito na to. Naog dito. Ikaw mo. Ayo. Sa may tindiran ni ay? Ayo. Sa may matuyo. Alangan, dugay man kay ka. Sa di mong paliton. Palita, good ko lemon sito, te. Unsa man limon sa tuha imong gipangita, dagha man limpon sito dire. Sa may tindira ay? Wa man kaila lemon sito. Waon ta ka ninda. Unsa di limon sito imadong? Lemon sito, good. Gamay kayo buongon. Isa man kay. Bangas ka? Balot! Uy, Kuring! Tapila man na imong balot. Hala, tita, sorry. Dili man ni bagla. Para unsa din ang balot imong ginasinggit-singgit diha? Wala lang good. Chip lang nako. Masinggit-singgit. Ug balot, mabuti ka. Aw, ti ay? Majud. Balot. Ano mangod ako sa koreng? Ay, Kuring. Ikaw ba yun? Sa'yo pangalan mong mangod? Juan, sir. May pangalan mo na sa sabon. Ako maging mangod kay pero lang maging pangalan. Eh, sabon ko muna. Niya pagbunyag. Sa kay bindita. Sa mandaay. Sa puti eh. Isa ka ha. Kabalo na ko. Sa man. Basin daw ni og sundrox. Uploade. Uy! Ikaw na rin. Nakipagtanan mo rin. Kung gwapo gani ang gipaningot, unsay tawag? Hot. Kung pangit gani ang gipaningot, unsay tawag? Luot. May na lang. Huwag ko gipaningot. Lamat rin. Ma! Oh, unsa man Kuring? Nasiguro ko kwan na ba? Unsay naay Kuring? Huwag na ako'y third eye. Naa kay third eye? Ngano man? Ako ramang God ang nagkakita. Perme sa hugason. Sa minima, ako lang jud ang maghugas. Kapoy kayo ba? Uy, urak! Oh, unsa man? Nakipagtanan si mo. Unsa man na, be? Kanang, unsay kalahian sa una og karon? Gwapo og dili gwapo sa una og karon sa kalahian. Anin siya, kapitan. Sa una, ang gwapo, babaero. So, karon, unsa may kalahian be? Sus karon, pati pangit, babaero na. Susi pa. Susi? Mama, Oh, unsa man Kuring? gusto ko special sa birthday. Dapat i-message sa kuha kana matouch ko. Sige Kuring. Adopted ka. Happy birthday, nak! Happy na ka? Bay, palit na, bay. Palit na mo. Unsa din yung baligya day? Adi, bay, palit na. Sige. Palit na ka na. Miss, palit na mo, miss. Unsa din ni ay? Dili lang. Oh, pagkaon lang. Palit naman, pagkaon na rin. Adi na may, busog na may. Ganun ang busiras. Nindot kayo ni miss, oh. Bitaw, kali di ba, miss? Nindot kayo. Kaya bitaw. Gusto din na ng pusilas. Naakaan eh. Tagang tao mo doon ninyo. Wait, sure, ay, tinunod na. Di mo to. Atong testingan ba? Tinod, yun na. Testingan na to na. Balik sa mo dito. Balik. Awa. Miss.
O, di ba? Dool din mo. Palitan yun ni. Galaw-galaw. Palitan na. O, draw. Palitan na. Papa. Oh, usay mo ingon? Sweet gimo kay mama. Ako sweet kay ko si mama. Nga naman. Ang tawag kay mama, honey, sweetheart, laog, langga. Sweet kayo ka ba? Ay, ana na si Archie. Kanang, inana akong tawag si mong mama kay nagsaba ha. Nakalimot ko sa mong tawagan ba? Ayaw nagsaba. Suko na siya. Aha, mau ba? Oh. Agay. Ma, ato daw sa school. Inong teacher. Ha? Nga naman. Baksak ko, ma. Sa mga subject sa school. Ay na, ingnay mong teacher ha, nga wala kay mama. Nga napunit lang ka sa basurahan. Sige, ma. Ako inon si teacher. Nangkipunat ko nimo sa basurahan. Mama, sige lang ko kalate ani ba? Maulaw na ko. Unya, unsaon man nato na? Minkamot ko, ma. Dili na ko maulaw. Ma, naunsa di ka, ma. Unsa may buhaton na ako ani Koring. Gibawalan man ko sa doktor og mga oily foods. Sukad karon, ma. Balik kay na ka sa doktor. Dali. Ikaw, kabalo ka ni. Uloy, Tuloy. tawag sa pare na apokado. Di mo ko kabalo niya na. Pare nga, abogado. Ikaw ko rin, kabalo ka niya na. Nana. Ha? Di ka kabalo. Pare nga, abogado. Ma, uy. Huwag ka kabalo, anak. Pare nga, abogado. Siurak ka ha, siurak. Pare nga, abogado. Kabalo ko anak. Pagtabi. Ang tawagan na, father-in-law. Pare nga, abogado. Father-in-law. Ma, magdala ka manok. Kabii sa kwarto. Ha? Wala man Koring. Nga naman. Kadunog na ako kabii. Inon si Papa. Mahal. Peter man na kayo. Imong titapay-tapay. Oh, yun. Sige na, pakanan ng manok Koring. Rak, awere. Kumusta na ka? Mutanan ta ko si mama ba? Unsa man na? Unsa ang pinakabigawan sa subject sa school? Today, Math. ganong matman. Kay daghan mag-X. Oy Koring, alira go dere? Nga naman imong grado, hasta magagmaya. Ma, Imong Filipino, 67. Ang imong English, 65. Unya ang imong math, 60? Nga naman ni Koring. Maya mananama ay. Proud kay taan na, ma. At least, di ba? Wildlife og 7. Sa kang kaliwat. Uy! 7.